Pa, tunga ta sa income sa atong pag-grass cutter ha. O sige, kuha dito ka. Okay pa. Papa, daratong sweldo pa ako. Uy, pila man na? 1,650 pa, tungaw na to ha. O sige, ito nga. Promise man ako na sa imuha. Paut sa gani ka tunga sa 1,000? Unsa? 500! Dara 500. Yes! Unsay ka tunga sa 100 pa? 50! Dara 50. Suga si mong papa sayo no. Isugyod kay na niya. Unya asa man ka maglok si mong papa o si mong mama? Siyempre kang mama. Ngano man? Alangan, makita man niya tanan murag CCTV. Nakauyab na yun ko! Uy, sayon! Nakauyab na yun ko! Sigurado ka boy, nakauyab na ka. Sigurado kayo, iningon sa yes! Uyab na daw mi! Wow, congratulations! Boy, samtang napakayuyab. Pagtigom. Ano man? Alangan kay kung magulag na mo, nanay kay pang inom. Pa, naunsa naman po ka? Ay sa'yo, naglagot ko. Himo-himuan na po kong istorya nga dili mao. Makalagot kaayo. Nabog tinuod, masuko mampud ka. Na, labtanon kami ang uy. Sige rag pangdaot. Kanang mga taong hilabtanon nga maghimo-imog istorya nga pangdaot nimo, murara na gripo nga dili mo unong, kung dili liog ang lubagon. Hello mga ka-sweet miming. Uy, murag pula man ay mong nawong high blood ka. Dili, uy! Hello mga ka-sweet miming, atong laron kung high blood ba siya. Ma! Oh! Ma! Oh! Ma! Unsa man? Kasama pa nimo na kang gibuhat dire! High blood yun ay mga ka-sweet miming. Ayo! Unsa man? Pagilom dili ikaw akong gistoryan. Na si Kapitan. Si Kapitan? Mao man na. Sayon! Oo, unsa man ma? Pangayo dito kwarta sa yung papalakaw pang palitan tong panihapon. Okay ma. Pa, mangayo na si ma magkwarta pang palitog sudan. Wala naman ko'y kwarta sayon. Pangita mo gugug paagi dito. Sayon, sayon. Lagi primuan na. Lagi ko di sa nusimana. Amo to sa kuha. Uy, uy! Ayo boy, ako man boy. Akit anda ka! Gikuha ni mo si papa! Takayam ka boy. Tay mo ang kwarta gikuha ni buto ko. Ah!